ang kaluwasan nagikan lamang kang Ginoong Jesucristo nga mao ang ulo o kini muabot kanato pinaagi sa simbahan nga iyang lawas. Og sumalaw sa mga igsoon sa Catecism Catholic Church, mga igsoon, number 846 usab niingon, hence thy go not deceive hope, knowing that the Catholic Church was founded as necessary by God through Christ, would refuse either to enter it or to remain in it. Buti pasabot, dili maluwas ang mga tao nga nasayod nga ang simbahan Katoliko tinukod ni Ginoong Jesucristo apan nagdumili sa pagpasakop niini o magpabilin niini. Ang etymology o kagikan sa pulong salvation mao ang Latin nga pulong salvatio, and sa Old Latin salvationin nga gikan sa Grego nga pulong soteria, sa Hebreo Yeshua maison. Aron masabtan sa katawhan sa kalibutan unsa ang kaluwasan kung gitawag mga igsoon salvation sa simbahang Katoliko, naghanay og kasayuran bahin niini o gitawag kini og soteriology. Ang soteriology is the study of how God reconciles the separation between man and God due to sin. Buti pasabot ang soteriology mao ang pagtuon kung giunsa sa Ginoo pagpahiuli ang pagkabulag tali sa tao o sa Dios tungod sa atong mga sala. So gikinahanglan gayud mga igsoon ang paghinulsol, no? Aron ta pasayloon sa atong mga sala. Mo bitaw na moingon bitaw ang Ginoo, hinulsoli ug biyai ang inyong mga sala, no? Aron kamo pasayloon sa Dios ug makadawat kamo sa kaluwasan. Ug motuo kamo nga si Kristo mao ang bugtong buhi nga Dios maluwas, no? Human makasala ang ginikanan sa tanang tao sa kalibutan nga mao si Adan o si Eva sumala sa Genesis 3:13, gihinginlan sila sa Dios gikan sa paraiso. Sumala sa Genesis 3:23 mga igsoon, giingon dinhi, busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden o gipaugman sa yuta nga iyang gigikanan. So klaro kay mga igsoon nga sa yuta gid kita gikan. Muna nga kay giumol kita sa Ginoo sa yuta, so wala pa niya hoype, wa pa ta kay espiritu, nahimo pa tang estatwa nga yuta, estatwang tao. Sa dihang kuan nahimo kitang gitawag og para nang rebulto ba. Mura na tag rebulto, no? Nga wa pa ta kay espiritu giumol tagikan sa yuta ug paghatag sa Ginoo sa iyang espiritu, muna doon na tay kinabuhi. Muna nga di gitawag itay rason ngano magsumok-supak ta ngano dunay rebulto atong simbahan, no? Kay nga naman rebulto matadaan. Kaysa wala pa ta niya huipi sa espiritu sa kamatuoran, wala gid kitay mga buot, no? Gitawag kita nga rebulto isa tuwa ra kita mga igsoon nga gipurmang tao sama sa iyang dagway. O sa paghatag niya kanato siyang kinabuhi sa iyang gininhawa, mula nakabaton kita o espiritu. O nasayon kita sa dautan o unsay dili dautan, no? Muna nga maglikay muna gitawag mga isog paghinulsol kabo kinasayod naman ta sa maayo o dili maayo. O kining maong paghingilin sa tao gikan sa paraiso nagpasabot sa pagka sirado sa gingharian sa langit. Sumala sa Juan 3:13 gingon dinhi, gingon ni Jesus, ningon siya, o wala pa'y nakasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit nga mao ang anak sa tao. Kinsa siya mga igsoon? Ang anak sa tao nga mao si Jesus. Pinaagi kang Maria, nahimo siyang tao og dunay lawas. Buti pasabot nga sukad sa panahon ni Adan og ni
Hangtod sa pagkamatay ni Ginoong Hesukristo sa krus, wala pa'y nakasulod sa langit. O aron ang katawhan sa Dios makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan silang maluwas sa ilang pagkamakasasala. Sa daang tugon ang pulong kaluwasan gigamit usab alang sa kalikawasan sa liberasyon gikan sa daghang mga kahimtang sa kalistanan o gikan sa mga daotan ngadto sa kagawasan o kasiguruhan. Sama sa giingon ni Propeta Samuel mga igsoon sa 1 Samuel 11:13 giingon dinhi apan niingon si Saul, walay taong patyon karon kay niining adlaw giluwas sa Ginoo ang Israel. Sa Kristiyanismo ang pulong kaluwasan kung gitawag salvation mao ang the saving of the soul ang pagluwas sa kalag sa Hebreo nga pinulungan mga igsoon sumala sa Hebreo 3:17 gingon dinhi tahura ang inyong mga pangulo og tumana ang ilang mga sugo kay walay silay pahulay sa pag-atiman sa inyong espiritu o sa inyong mga kalag. Mga tahuron din nato ang mga pari nga ato pangulo sa atong iglesia, pura paroko, no? Kay adlaw-adlaw tanang gabi nagampo sila sa atong mga kalag, labi na lang atong mga dayakuno, laga na atong mga madre. Mao na ilang trabaho mga igsoon ang pag-ampo, pagtiman sa atong kalag. Kunang kinahanglan gid kita muhatag kitag mga panalapi ngadto sa atong kumbento para makakaon sila o nga sila man ang nagatiman sa atong mga kalag, no? Munawa sila ilang trabaho gawa sa pag-atiman kanato, pag-ampo sa atong mga kalag o sa atong espiritu aron kita makabaton og kaluwasan. Sa sulat ni San Juan atong mabasa nga gipadala sa Dios ang iyang buktong anak aron pagluwas sa iyang higugmang katawan. Sumala sa Juan 3:16 gingon dinhi kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi magkabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kay walay padala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. So klaro, no? Wala mo ani si Kristo aron kita laglagon kundi aron kita luwason. Muna nga maghinulsol kita, no, sa atong mga sala aron kita mapasaylo sa Ginoo, no, atong hinulsulan ug biyaan kini kay aduna may tao gipialan sa Ginoo sa paghatag kanato sa pasaylo, no? Kay niingon man ang Ginoo kung pasaylo ninyo ang mga sala, pasaylo usab dito sa langit. Kung dili niyo pasayloon, dili usab kini pasaylo. Kinsa man ay sila ginamit ang mga apostolis, ang mga taga-simbahan, ang mga pari sa pagkaroon ka panon silisudsan, no? Nga atong karon buhi palugan ng apostolis kay sa ilata mga iyo pasaylo. Pero ang gibilan ini mga igsoon mao man ang atong mga kura paroko. So dito kita mangayo mga magkumpisan sa ila aron hatagan kita og pasaylo sa atong mga sala. Ang katawan nga gihigugma pag-ayo sa Dios mao ang mga Hudiyo. Salmo 148:14 giingon dinhi gihimo niyang lig-on ang iyang nasod aron daygon sila sa tanan niyang katawan ang katawan sa Israel nga pinangga niya kayo dayga ang Ginoo, no? Bulang kayo ni taga-Israel ito panahon ng mga igsoon kay proud kayo sila ng kabalingon nga naman sila man ang giila sa Dios nga mga katawan, sila ang ikuan sa aron ang tanan nga mga nasod mutuo nga adunay Dios, no, nga nagatiman kanila ug mahadlok ug batok kahadlok kanila kay sa aron ang Dios maila sa tibok kalibutan, no, mailhan ang iyang kagamhanan pinaagi sa iyang pagpanggaw pagatiman sa mga Israelita, no? Munang bulahan kita karon mga igsoon tungod ni Jesus nahimo kitang nakabaton sa una intil pa ta karon nahimo na tang katawhan sa Dios.
So yung kadako mga igsoon ang atong partisipasyon diya sa Ginoo alang sa kaluwasan. So yung kadako ang iyang gihatag kanatong kahigayunan aron kita maluwas. Si San Pablo mga igsoon usab mingon nga ang mga Hudiyo piniling katawan o gihigugma sa Dios sumala sa Roma 11 tudling 28 ingon dinhi tungod kay gisalipway nila ang maayong balita. Ang mga Hudiyo nahimong makaaway sa Dios tungod kaninyong mga dili Hudiyo apan kay pinili man silang katawan sa Dios gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga patriarka. Nga napapili ng gugma sa Diyos na may sol tungod sa mga patriarka, no? Muna nga naapagyapoy muna ang mga Hudiyo diha sa gingharian sa langit. So sa iyang pagmahal, sa iyang paghigugma sa mga taga-Israelita, no? Ang katawhan nga mga Israelita nagsukat sa katawo nga pinili sa Dios nga mao si Jacob. Diin giusab sa Dios ang iyang ngalan ngadto sa ngalan nga Israel. Kinsa ni tawana mga igsoon? Si Jacob. Diya nagsukat sa iya ang ngalan nga Israel. Muna atong timanan nga Jacob day mga igsoon mao ang amahan sa atong simbahan, no? Diya sa isip mga Kristiyanos diya nagsukat sa iya ang pagkangalan nga Israelita. Nausab di ay yapon ang ngalan ni Jacob, no? Si Abraham nausab ay ngalan, si Jacob nausab po yung ngalan nga pagka-Israel. Kaya mo man ang iyang mga dusi kabalay sa Israel, no? Kaya mga anak sa Genesis mga igsoon tudling 32 tudling 28 giingon dinhi ang tao miingon dili na Jacob ang ngalan mo, nakiglayo ka sa Dios o sa mga tao o midaog ka busa Israel na ang imong ngalan. Ang hinungdan kay nakiglayo diay sa Dios o sa mga tao. Mo na hinungdan nagiusab sa Dios ang iyang ngalan o napamatud-an ni Jacob nga siya giubanan sa Dios, no? Gimahal siya sa Dios. Napamatud-an ni Jacob nga siya ay anak sa Dios o gihimo siyang pinangga sa Dios o nagiusab iyang ngalan nga gihimong Israel. Muna nga nagpabilin hantod karon na baniyog ang pangalan Israel, no? Pinangga kayo ang taga-Israel mga igsoon tungod sa ni Jacob nga nagbaytun-anon sa Dios. O ang kaliwatan ni Israel nga mao si Jacob gitawag og Israelita, no? Nindot kayo kay ang kaliwatan diay ni Jacob gitawag og mga Israelita, gitawag siya mga Israelita. So wala pa si Ginoong Hesus magpakatao ang mga Israelita mao ang piniling katawhan sa Dios. Mao ka na mga igsoon, no? Nindot kayo kaysa wala pa si Jesus matao ang mga Israelita gitawag ng mga piniling katawhan sa Dios tungod ni Jacob, no? Nindot kayo ang iyang mga grammar sa Ginoo sa atong kinabuhi kay gi-prepare na niya daan before, no? Apan ang mga Hudiyo nagpakasala sa Dios o misimba og mga Dios. Unsa diay mga Israel? Mga Hudiyo nga igsoon nagsimba og mga Dios, no? Mao nang iibutho ang mga Kristiyano, no? Nga kay tungod sa pagsimba og mga Dios dining mga Hudiyo, no? Niabot ang Kristyanismo nga mao si Hesus Kristo ang nagdumala niini. Sumala sa Exodo 32 tudling 1:14 1:4 og 1 Hari 11 tudling 33 og 1 Hari 18 tudling 18 tungod niya na ang mga Hudiyo nahilayo sa Dios. Sumala sa 2 Hebreyo Hari 2 Hari 17 tudling 20. Og sa Exodus mga igsoon 32 tudling 1:4 gidawat niya ang mga Arius o itunaw kini o gibuko ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi niini na hulma ang mga nating baka. Ang mga tao mingon Israel mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Tanawa mao nang nahitabo mga igsoon nga gikasilagan sa Dios nga naman nasuko ang Dios tungod niining mga Hudiyo
o mga Israel nga nagsimba og mga Diyos-Diyos. Ang hari asa uno hari mga igsoon tudling 11 tudling 33 gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo og nagsimba siya ang kang Astarot ang diyosa sa taga Sidon, kang Kamos ang Diyos sa Moab, o kang Molok ang Diyos sa mga Amonihanon. Wala siya magtuman sa kabubuton sa Ginoo o sa mga kasuguan, lahi siya kang David nga iyang amahan. Sa uno hari 18 tudling 18 og siya mitubag, dili ako ang nagsabok-sabok sa Israel, kundi ikaw o ang panimalay sa imong amahan, kay gisalikway mo ang kasuguan sa Ginoo o misimba ka sa mga Baal. Sumala sa dos hari 17 tudling 20, busa gisalikway sa Ginoo ang tanang mga kaliwat ni Israel o gipaantos niya sila o gitukyan sa ilang mga kaaway hangtod sa katapusan. Gipahilayo niya sila sa iyang pananaw. Apan tungod kay gigugma sa Dios ang iyang katawan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanila. Sumala sa Juan 3:16 tudling at paingon sa 17 giingon dinhi kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas. O mapahinungdan mga igsoon nganong ipadala ang iyang bugtong anak aron kita luwason, no? Wala ipadala aron kita laglagon, aron tudluan kita sa insaktong igsoon o pagbiya niining giingon nilang pagsimba o Dios, no? Nang muna nga maigsoon at tinuod nga mao lang gikasukan sila sa Dios. Kay wa sila ilan anong gisimba si Astarot, gisimba nila si Molok, gisimba nila si Kamos o si Baal. No mo kanay hinungdan ngano nasuko ang Dios diha kanila. Ang apan tungod kay gigugma o ang maayong balita alang kanatong mga dili Hudiyo mao nga tungod sa pagpakasala sa mga Hudiyo midangat kanato ang kaluwasan. Sumala sa Roma 11 tudling 11 giingon dinhi busa mangutana ako sa pagpakasala sa mga Hudiyo nalaglag ba sila? Wala, tungod sa ilang pagpakasala midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan aron masina kanila ang mga Hudiyo aron ang kaluwasan moabot sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Naitabo din kini mga igsoon aron kitang tanan mahatagan og kaluwasan katong Hudiyo o dili Hudiyo aron nga matuman ang nga pagipanagna ni propeta Isaias o ni propeta Daniel. Ang Dios nagtukod og usa ka simbahan o gitawag og iglesia nga sumala sa Mateo 16 tudling 18 giingon dinhi busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabugtog niini. So klaro kay mga igsoon nga ang simbahan parte diay sa atong kaluwasan, no? O ang Dios mao ang magluwas niini kay sanglit ang Dios mao man ang ulo sa iglesia ug siya usab ang magluwas sa iyang lawas. So naa gid ay relihiyon, no? Ang Ginoo iya king relihiyon nga gitukod aron kita makabaton og kaluwasan nga mao ang repirado sa Katoliko, no? Repirado kini sa RCC mga igsoon ang maong simbahan nga gitukod ni Kristo. Nga naman, doon naman tay apostolic succession, no? Gikan kanato nga katawhan sa Dios, paingon ngadto sa mga pare, paingon ngadto sa mga kaobispuhan, o ngadto sa Santo Papa, ngadto sa mga apostolis, o pauli ngadto kay Kristo. No, nindot kayo atong simbahan. Nga naman, aduna man tay apostolic succession.
No nindot kayo makunik ginato ba kung mangutana ta na ba sila apostolic succession wala nga naman tinukod raman og tao mo nang wa sila apostolic succession pero kita dula tay apostolic succession kay mao man kini ang simbahan nga gitukod sa tao asa Ginoo no mao kana nga ang tao siya apan Diyos nga matuod si Jesucristo nagpakatao uban kanato aron kita mahatagan og giya sa kaluwasan ug siya mismo ang magluwas kanato o kining maong simbahan gisugo sa Dios nga manlakaw sa tibuok kalibutan o mamunyag sa tanan tao sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Usa kini kada kong sugo sa simbahan mga igsoon, no? Usa kada kong sugo ang pag sangyaw sa mayang balita o pagbunyag ngadto sa tanang katawan aron di ay kita mahimong katawhan sa Dios. Apil sa takusubo mga igsoon katong pagbutang og krus sa agtang, no? Krusan day ang agtang nato mga igsoon uban ini mangpulong, no? Na ingon dito sa Ezekiel 9 4 paingon sa 6, no? Ezekiel 9 ngani nga suri ngadto sa taliwala sa Jerusalem o butangi krus ang naghilat nagagulo tungod sa kagilad nga nahitabo dinhi, no? Ug mao ni nga mga pulong nga ang litupon sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, no? Ang katungwalay mga patik mga igsoon gikan ni atong tigulang paingon sa masusog patyon, no? Ingon man siya sa nagsulod nga sulod nga to kaniya o pamatya ikan sa tigulang paingon sa mga masusog nga walay patik silang agtan, no? Katong walay mga patik pagalaglagon day pagapatyon day mo nang ako katong walay patik papatik na aron dili na kita pagalaglagon, no? Dili na pagalaglagon kay patik man dili, no? Mo ni patik nga espirituhan o ang ngalan nga ibutang sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Okay, ingon din mga igsoon busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan o himua nga akong mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo uban sa patik sa krus, no? Uban sa patik sa krus patik nga espirituhanon aron mailhan ni Kristo mailhan sa Ginoo ang tinuod niya nga Kristiyanos mailhan sa Ginoo ang tinuod na iyang katawhan kay mao man kini ang iyahang gihatagan o katungod sa pagsakyaw sa kaluwasan. Sa libro sa buhat sa mga apostolis mga igsoon, ano ba? Sa kuha mga igsoon, o ang moto o magpabunyag, mo kani mga igsoon ang usakan lugma nga pagtulunan o doktrina sa simbahan. Kining Mateo Marcos 16 tudling 15-16. O ang motuo magpabunyag maluwas apan ang dili motuo silutan, no? Ang dili motuo silutan. Mao kana mga igsoon nga gisilutan sila ano man kay wa man sila motuo, no? Wala nagkadaiya ang ilang mga argumento. Sa libro sa buhat sa mga apostolis mga igsoon atong mabasa nga ang mga magtotoo ni Ginoong Hesus gitawag o mga Kristohanon sumala sa buhat 11 tudling 26 ingon dinhi sa katapusan nga bahin ang mga tinun-an gitawag og mga Kristiyanos sa unang higayon dito sa Antioquia. Diyon sa misod gitawag kita og mga Kristohanon dito sa Antioquia. Mo kani unang pagtawag kanato mga igsoon og Kristohanon. Kinsa man mga igsoon mga lipirado kini mga igsoon sa RCC kon Roman Catholic Church, no? Nga katawhan sa Dios. Busa ang mga Kristohanon mao nga ang piniling katawhan sa Dios sa bag-ong kasabutan. Kaya kung wala pa ito nagbabatlong ito mga igsoon, mga Hudeo, wala pa silang simbag mga Diyos, digit mo tunga ng Kristiyanos. Digit mo tunga ng mga Kristyanismo na pagturunan ni Jesus Christ. Kay siya ba ng atong pagulong pari o unang apostol, no? Nga nagsangyaw kanato. Ang mga Kristohanon, gidumala usab o piniling katawhan nga mao ang mga
harianong pari. Sumala sa 1 Pedro tudling 2 tudling 9 giingon dinhi si Pedro, apan kamo mao ang piniling katawan, ang mga harianong pari o ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nagitawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayan. No? Nindot kayo mga igsoon, gihatagan kita niya o kay kayunan nga magbago aron kita mahimong maanha sa kahayan, katingalahang kahayan. No? Nindot kayo mga igsoon, kay giingon din mga igsoon nga piniling katawhan, no? Ang harianong pari. Unsa din piniling katawhan mga igsoon? Harianong pari. Mo na nga ang atong simbahan na daghang mga pari nga naman harianong pari. Mao kani kamaturan mga igsoon o ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya o ang magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Kining mao mga piniling katawhan sa Dios sa bagong tugon nga gitawag og Kristohanon, gisugo sa Dios nga musangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan aron ang kaluwasan moabot sa tanang mga tao. Sumala sa 1 Timoteo 2:3-4 mingon si San Pablo, maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas nga buot nga muluwas ang maluwas ang tanang tao o mahibalo sa kamatuoran. Sumone mo tuyo, pagmahibalo kaninyo sa kamatuoran, aron kitang tanan makabaton o kaluwasan o pagsimba sa usa lamang kasimbahan nga gitukod ni Jesucristo alang kanato. Moabot ang kaluwasan sa tanang tao tungod kay ang mutuo sa maayong balita o pagbabunyag sa simbahan maluwas. Sumala sa Marcos 16, no? Iyang ipadayag kanato o tungod sa sugo sa Dios sa iyang katawan nga musangyaw sa tibuok kalibutan, ang Dios dunay piniling katawhan sa tanang suok sa tibuok kalibutan. Sumala sa Marcos 13:27 giingon dinhi og suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa langit sa tanang dapit, no? Mo kanay iyang misyon sa anghel mga igsoon aron pagtigom kanato sa usa lamang kasimbahan, no? Nga mao kana mga igsoon na kita magpabunyag na sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo o magpapatik na sa krus kinagisugo man nga patikan katong walay patik pagkalaglagon, no? Now, dili ta magpapatik mahadlok ta ning krus na apil ta sa pagkalaglag, no? Kaya ang sumala sa gipalayag 14 tudling 1 ang mga katawhan sa Dios na may mga patik, no? O naipatik sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, matud pa ni San Pablo. Tungod usab kay ang mutuo sa mayong balita nga o magbabunyag sa simbahan maluwas. Mao kani garantiya, maluwas gid kung magbabunyag ta, no? Garantiya sa Ginoo alang kanato. Ubusa ang mga Kristohanon miingon nga ang Dios nagbuhat pinaagi kanila sa mula sa buhat 15 tudling 4 giingon dinhi. Pag-abot nila sa Jerusalem, gitawag ni sila sa iglesia o ang mga apostoles o sa mga pangulo sa iglesia o ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila, no? Buti pasabot pinaagi sa simbahan ang Dios nagpadayon sa iyang buhat o pagpangluwas apan subo nga pamalandungon tungod kay ang pulong kaluwasan gigamit sa mga mini nga mga magtutudlo kung gitawag og mga mini nga mga propeta nga nagtinguha lamang sa ilahang kagalingong interes. Sumala sa 2 Pedro tudling 2:1 tudling 2 Pedro chapter 2 tudling 1 nga mao ang mga sikta nga tinukod lamang og mga tao aron paglimbong sa mga inosente nga mga magtutudlo sa Dios. Sa Roma 16 tudling 17-18 aron mobalhin sa ilang pundok, no?
Ngano din ilaron nila mga igsoon, ngano limbungan ang mga inosenteng Katoliko, aron tagaag sa limbong ba, bahin sa krus. Aron nga pagkuha kanila, paglangkat kanila sa tinuod nga simbahan o pag-ingo pagdala ngadto sa kalaglagan. Nya kay kanong ingon ana man ang sistema nga nagisangyaw mangyapon sila og kang Kristo. No mao ni giingon sa Ginoo mga igsoon nga daghan kana ko magsangpit kana ko Ginoo apan dili maluwas, no? Kay imbis nga magsimba o magtudlo sa maayo o magtudlo sa gitudlo sa simbahan, nagsangyaw na mahinon sa ilang kaugalingon. Ganiyon sa mga sikta ang mga Katoliko pinaagi sa ilang pag-ingon, pagtuo lang, luwas ka na. Kay ang uban sa ilang pag-ingon, walay relihiyon makaluwas. O mutuo ka lang, luwas ka na. Kay mao kuno ang giingon sa Ginoo, ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan sumala sa Marcos 16:16, no? Giingon ang mga protestante mituo mi o magpabautismo busa luwas na kami, no? Nindot kayo igor sila mutuo luwas na, pero wala, pero lacking day. Kay ang ingon man ang Ginoo nga preaching without sacrament, preaching without Holy Eucharist is lacking. Mao ka na mga igsoon nga kung kita mga igsoon, kung magsaulog mo preaching kita sa Ginoo with sacrament, with Holy Eucharist, no? Mao ka na nga kinahanglan giday kita nga ipnagay saktong step o proseso sa atong pag-ampo ngadto sa Ginoo, no? Kay miingon man sa siyento mga igsoon sa Juan 6:56, ang dili ang mukaon sa akong lawas o muinom sa akong dugo, ako magpuyo diya kaniya o siya dili kanako. Nan karon kun dili ta mga lawat kaniya. Unsa may sign nga nasa sa tuwa? Unsa may nasa tuwa na mga igsoon? Wala ang espiritu sa Ginoo nganon. Kay mao man iyang garantiya na to. Kung magpreaching ta sa iya nga mga lawat ta sa iyang lawas og dugo, siya magpuyo dinhi kanato ug si akita diha kaniya. O naman na mabasa teksto litra por litra gina mga igsoon. Naasa Juan 6:56 palihog lang basa aron ato kanang mapamatud-an, no? Kaya ang Biblia nagpamatuod man niining mga pulong. Ang bautismo kinatsila sa Bisaya unyag, sa English baptism. Gigamit usab nila ang gisulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto o 2 Corinto tudling 6 chapter 6 tudling 2 kay nag-ingon ang Dios gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Usa sa ilang ginagamit mga igsoon, moingon dayon ang mga protestante sa adlaw nga atong gidawat si Kristo nga ang atong personal nga manluluwas na ta. Moingon pud dayon ang mga sikta, hawa mo sa mga Katoliko kay wala pa maluwas ang Katoliko. Grabe no. Hawa pa kuno maluwas ang Katoliko. Mo na ilahang okay, gitawag mga igsoon nga i-accuse sila sa Katoliko. Sila na noon naluwas nga sila nibiya sa Katoliko, sila na naluwas. Ang Katoliko nga ilang gibiyan wa maluwas. Wa ko yapi. Mao ka mga igsoon nga atong iplastar ang atong pag-ampo sa Ginoo aron kita tinuod yun nga magkamaton og kaluwasan. Unsa man pagluwas nga wala man diya si Kristo sa ila, no? Unsa nga wa man sila mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo nga mao man ni garantiya sa Ginoo sa kaluwasan. No, kung dili ta maluwas, kung dili ta mga lawat, di kita makabatog kaluwasan. Kay mao man iyang garantiya sa kaluwasan, no? Gitupod kaniya ang iyang misteryo sa iyang gingharian aron sa ingon niya na kita diha moagi mo kalawat aron kita makabaton og kaluwasan. Tungod niining maong gisulti sa mga protestante, daghan usab mga Katolikong nailad sa ilang mga istorya mahitungod niini og nadala nila og probiya sa simbahan Katoliko. Kay ang mga inosente
dali ra kay pagailaron. No iluoy kayo ang atong mga sinting Katoliko nga ilang ilaron lang in taon may tungod ni ining mga pulunga. Tungod ni apa na mga pangutana, gusto ba ang mga protestante o mga sikta sa ilang ipangingon pagtuulang maluwas na? Ang tubag mga igsoon kung kinabuhin dayon ang ilang gipasabot, sayop sila. No? Sayop ka, dako kay sayop. Ano man? Kaya ang mga protestante tungod kay ang gipasabot sa Ginoo sumala sa Marcos 16:16 mao ang objective salvation, dili ang subjective salvation. Ang objective salvation maangkon sa tao pinaagi sa pagtuo o pagpabunyag. Busa ang objective salvation madawat sa tao sa buhi pasiya. Ang objective salvation mao ang katubsanan sa mga sala sa tanang katawan pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus sumala sa 1 Pedro 2:24. Mingon si San Pedro, dito sa krus gidala ni Kristo dihas sa iyang lawas ang tanang mga sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kita. So yun ana ang proseso sa Ginoo. Diya kanato busay ipasabot itubos sa Dios ang katawan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak sa krus. Dili tungod sa buhat sa tao. Sumala sa Piso 2:8 ug sa Roma 4:6 gingon dinhi kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa kini sa Dios. Sa Roma 4:6 mga igsoon mingon dinhi ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay nga bation sa tao nga gimatarong sa Dios nga dili pinasikan sa bisan unsang buhat niya. Mao nga dako kining grasya sa Dios alang kanato sumala sa Efeso 1:7 mingon si San Pablo kay naluwas kita pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios o kining maong grasya nakaluwas sa atong mga sala kung gitawag objective salvation atong madawat pinaagi sa atong pagtuo o pagpabunyag sumala sa Marcos 16:16. Ang giingon nga ang atong tuuhan mao ang maayong balita Marcos 16:15. Ang giingon magpabunyag mao ang atong pagpabunyag diha sa simbahan nga gitukod sa Dios sumala sa Mateo 16:18 o sa Mateo 28:19 kay mao lamang kini ang atong tuuhan nga mamutudlo o mubunyag sa tao aron maluwas. Sa Mateo 16:18 busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Og sa Mateo 28:19 busa panlakaw kamo ngadto sa tibuok sa tanang katawan sa tibuok kalibutan og himuha silang akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Kisay kitadluan ang simbahan. Kinsa simbahan na? Si Pedro, no? Mao kanay nakadawat sa Yahweh sa kaluwasan. Busa dili lang mga sikta or mga protestante ang mubutismo sa tao aron maluwas o motubos sa sala, kundi ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, ang simbahang Katoliko. Sumao di kini gitagaan og authorized mga igsoon, no? Yang gusto mo dining protestante di wala din tagay katungon wala man gud sa tagay gusto mo naghatag lang katungon mga igsoon ang Security of Exchange Commission mao ra gitay naghatag nila katungon, no? Tungod sa usa ka dakong rason nga
negosyo, no? Mao na nga namunya-munya po sila, mo na nga nagbutis-butismo po sila, no? Nagkasal-kasal aron sa ingon niya na mapatunhay nila ang ilang katuyuan. So wala man gid sila makadawat sa tinuod nga yawi sa kaluwasan. Kisa may nakadawat ani ang simbahang Katoliko nga mao si Pedro. Sa daang tugon gipasaylo sa Dios ang mga sala sa mga tao pinaagi sa paghalad og dugo sa mga hayop sumala sa Hebreo 9 tudling 22 giingon dinhi sumala sa balaod hapit ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo o walay sala nga mapasaylo gawas kun giulaan kining dugo. Pag ang dugo nga buti pasabot sa Bagong Testamento mga igsoon mao ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Tinaw og klaro kayo nga mao kini ang dugo nga atong gihalad kanunay og sa tanang panahon diya sa simbahang Katoliko, no? Sa RCC gihalad kini kanunay nga naman kay mao man kini ang garantiya sa atong kaluwasan. Mula nga kita nagaambit niini aron kita makabaton og kaluwasan. Apan ang mga gasa o ang mga mananap nga gihalad ngadto sa mga Dios sa Dios dili makahigpit sa kasing-kasing sa magsisimba. Sumala sa Hebreo 9 tudling 9 giingon dinhi naghulag way kini sa panahon karon nagkahulugan kini nga ang mga gasa ug ang mga mananap nga gihalad ngadto sa Dios dili makahigpit sa kasing-kasing sa mga manimbahay. Mao ang mga dugo mismo unsa man day kini makahigpit mga igsoon sa manimbahay sa tanan nga nagatuo sa Ginoo. Unsay makahigpit? Ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Siya gyud ang makahigpit mo nang gihalad nato siya kanunay sa tanang panahon diha sa simbahan. Mo na atong gisimba. Mo na gihan nato simbahan kanang pulong sa Dios o ang santos nga Eucharistia. Ang Blessed Sacrament nga naman diha man makabaton man ta diag transfiguration form diha sa atong kinabuhi. Diha sa pagbaton o kaluwasan. No, mao kanay tinuod mga igsoon kay niingon dinhi ang Ginoong Hesus kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Tiaw mo kana mga igsoon unsa diyang dugo ang naglig-on sa kasabutan nya nganong di man nato ni buhaton magisugo man dinhi apil man siya sa dakong sugo o sakramento sa simbahan. Usa kini ka sacramentals nga di naghatag kanato kaluwasan, no? O mingon siya dinhi mga igsoon naglikon sa kasabutan ug ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron pagpasaylo sa mga sala. So mao ni maghimpit kanato disto pagsimba sa simbahan, no? Kay panahon sa misa mao ni maghimpit kanato aron kita makabaton og kaluwasan kay mapasaylo man ang atong mga sala. O tungod sa pagpasaylo ni Ginoong Hesus sa atong mga sala pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo makabaton na kita sa kinabuhi dayon, no? So sa hinungdan mga igsoon ug unsa atong madawat makabaton na kita o kinabuhi dayon pinaagi sa pag-ula kanang pagkuan mga igsoon sa sakrament sa Santos nga Eucharistia kanang ginasaulong nato diha sa panahon sa misa labi na ginabuntag mao na ato ginakuan ginasimba ginahalad dito sa Ginoo aron mapasaylo ang atong mga sala. Mingon dinhi sa Roma 6 tudling 22 mingon si San Pablo apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala o nag-alagad na sa Dios ang balos nga madawat ninyo mao ang unsa man mga igsoon atong ang balos nga madawat nato mga igsoon pinaagi sa gigikan Ginoong Hesukristo mao ang pagkabalaan. Unsa dinhi mga igsoon? Pagkasantos o pagkabalaan. Muna ito madawat nga ano di man tawag santos. Tuo taoy kay mabalaan man ita, masantos man ita. No? Una ni pinakalit mao man iyang garantiya, mao man iyang offer kanato nga makabaton kita o pagkasantos kung pagkabalaan. Ya di na to na isalikoy mga santos. Kaya nagmahalo nagsalikoy sa mga santos dili kalimtan sa Dios nga nagmusakpot sa kinabuhi walay katapusan. Unsa ni mga igsoon pagkabalaan o pagkasantos? Musakpot sa kinabuhi walay katapusan. No, nindot kaayo. No? Ang giingon ni San Pablo naluwas na kamo gikan sa sala, nagpasabot o nagtubos na
natubos na kamo sa inyong mga sala. O sa din mga igsoon, natubos na ta sa atong mga sala. No? Ato ginang iklarohon mga igsoon aron nga matinaw gyud maklaruhan ginato ang atong mga kaigsunan tungod kay mao ra ba kini ilang ibato sa tuwa isalimbong sa kabaturan kining mga santos kay simba ng mga santos niya isugo man ini nganon garantiya man ini sa Ginoo pagkasantos garantiya man ini sa Ginoo ni mabalaan ta nya ato pag i-deny ang kabaturan nga mao man ay kabaturan no nindot kay mga igsoon na usab mabasa mga igsoon usab sa sulat ni San Pablo ngadto sa Kristohanon sa Episo sa 1:7 mingon siya kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo sa ato pa gipasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios kana alang kanato no nindot kayo naluwas o nagtubos kita sa atong mga sala tungod sa atong pagtuo sa maayong balita kung sa mga igsoon, kumutuo dito sa mayang balita, maluwas na ita, kumutuo mo karon, abot mo sa magluwas na ta, no? Maluwas ta. O sa pagpabunyag sa simbahan, nga gitugod sa Ginoo. Tungod, pinaagi niini, sa pagbunyag, nahugasan kita sa atong mga sala o mga kasalanan sumala sa buhat 22:16. Gingon dinhi, busa pagbabunyag na aron mahugasan kamo na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa pagsakpit sa iyang balaanong ngalan. Sa ito, sa iyang santos nga ngalan. No? Sa may santos nga ngalan, Hesukristo. Mao kanay ti santos nga ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, no? Ang ngalan nga gihatag sa kalibutan aron ang tanang tawo nga mutuo makabaton o kaluwasan. O atong hinumduman mga igsoon nga kining mao katubsanan sa mga sala, maangkon lamang sa tao kung mutuo siya sa maayong balita o magpabunyag sa simbahan nga gitugod sa Dios nga revelado kini sa simbahang Katoliko nga gitugod ni Ginoong Hesukristo kay kung dili silutan gayon sila, no? Mao kini gipahayag sa Marcos 15:16. Busa kung dunay mga angay moingon nga sila luwas na, way lain kung dili ang mga Katoliko, no? Kay wala lain kung dili ang mga Katoliko tungod kay ang simbahang Katoliko mao ang iglesia o katawhan nga gitugod sa atong Ginoong Hesukristo. Asa man niyo makita sa Pedro? Isa sa protestante wala man. Amo ni makita sa simbahang Katoliko ra gyud. Makita si ang Juan, si Pedro, kita niya Santos, sa Basilika, nalingkuranan sa mga obispo, no? Panahon sa kasalugan, naagit sa katedra, no? Walang itawag katedra. Ngayon, lingkuranan ni San Pedro, no? Ang objective sa misyon kung kaluwasan, tinagsa, mao ang kinabuhi dayon, mao kini ang giingon, nga kita ray, makaluwas sa atong kaugalingon. Mao na mga igsoon kana tinagsa ang kaluwasan. Turaman tay exclusive nga kaluwasan. Ang subjective salvation mga igsoon maangkon kini pinaagi sa pagtuo ang maayong buhat samtang ang objective salvation maangkon pinaagi sa pagtuo o pagpabunyag. No, mao na mga igsoon. Klaro na mga igsoon ang objective o subjective, no? Ang subjective mga igsoon salvation kinabuhing dayon madawat sa tao human sa iyang kamatayon. Mao kini ang subjective, madawat nato ang kaluwasan human sa atong kamatayon. Kaya ang kamatayon mao ang atong kadaugan, no? Makalingkawas na kita sa kasalanan. Kay mao nakana ang panahon nga ang tagsa-tagsa mudawat sa hukom sa Dios kaniya. Sumala sa 2 Corinto 5:13 samtang ang objective salvation madawat sa tao sa buhi pa siya. Unsa ri ang objective ng igsoon? Madawat ang kaluwasan sa tao buhi pa siya. Mo nang natural, musinggi mayo kita nga naluwas na, no? Kay giluwas man ta sa Ginoo sa matag adlaw. Sa matag na kay kung di ta luwas sa Ginoo patay toy. Ba? Mo na nga nangko na to ni unsa dining kasiyasa kon mga igsoon kaluwasan objective, no? Ang mo ni objective kanang buhi pa ta, giluwas ta sa Dios. Nya kung patay na ta, kuning ito subjective. Subjective.
Umuna ang iso nga ang subjective mao di ang kaluwasan nga patay na ta, no? Ang objective ang buhi pa ta. Sumala sa 2 Korinto tudling 5 tudling 10 mga igsoon kay kinahanglan moatubang kitang tanan kag Kristo aron iyang hukman, aron ang tagtaksa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo o daotan dili sa dinhi sa kalibutan. Ang subjective salvation kinabuhi dayon nagkinahanglan og pagtuo o maayong mga buhat. Pero may pamadlong ta di kita ni madawat ng subjective. Asam nito payon ay impierno, ba? Impierno. Kaya nga naman di ba nato madawat ng subjective salvation kung kita nagpamadlong. Mabita na mga igsoon ang Katoliko nga nay purgatorio. Wa man dito sa kuan, wala man sa mga Protestante purgatorio. Di ba sila matuwani? Pero ang Katoliko naa kay napupunti kay gayunan nga maluwas. Pinaagi sa pag-ampo. Muna doon na tayo mga halap pamisa sa mga kalag. Nga naman, kay importante kini sila alam sa mga Katoliko nga tuwa pa sa purgatorio, no? Kanya, muna nga ang Katoliko, iampo sa mga Protestante, no? Muna bitaw sa pagpangadsi mga ito sa mga Katoliko, may ngunay sa kuan mo iso nga ulsus ko pa sa iluha kung isang masalang atanan. Luwa sa kami sa kalayo sa impirno, dahil tanang kalas purgatorio nga ito sa langit. Labi na ito nagkailan sa mga kung kaluoy panabang, o bag sa mga kalag, nga wala na naghandong kailang. Mga Protestante na, kanang part na sa mga Protestante, kanang wala na yung mga kalag, wala na naghandong kanila. Sa mga kalag, nga wala na yung naghandong kanila. Muna, kaya lang magkampo ng Protestante, no? Sa diha sa part nga pagkampo. Kanang part, importante kay na siya, kaya apil naman ang mga Protestante na, giampo na mo. Muna buotan kay Katoliko to. Apil na mag-ampo ang mga Protestante. Okay, hapit na akong oras, gamay na kayo ang oras, no? Sa Santiago, mga igsoon, tudling 14:7 mga igsoon, unsay ka puslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya mao ang nagtuo apan wala siya maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud mga igsoon. Kung igo ra kaningon nga nituo ka nya wa kay gibuhat, patay ya po yung pagtuo, no? Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti og walay igsuon, walay igong pagkaon, magtulos ba ang inyong pag-ingon kanila, panalanginan unta kamo sa Dios. No, nindot kayo mga igsoon, uban day mga igsoon nga kumingon kag panalanginan unta ka sa Dios, ihatag po kagamay, no? Mo na gingon nga example nihatag kag nay nangayo sa imo og hinapang niya wa ka nihatag yan ingon ka nga panalanginan unta ka sa Dios, unya wala kay muhatag pud sa iya dito kasabot useless ang imong pulong nga panalangin. So kinahanglan day kung moingon ka panalanginan unta ka sa Dios, ihatag po kagamay. Kay kana iya na dumagan sunahan, no? Kay panalanginan man siya sa Ginoo, no? Dati pasabot mga ito, pagsinina kamo o kaog maayo kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo patay kini kung dili ubanan sa buhat. So kinahanglan giday mabuhat kita atong buhaton, no? Nga kung mingon kita panananginan unta ka sa Ginoo, yan ihatag mo kagaway. Wala gingon nga magpapuslanon gyud ang imong pulo nga panalangin, no? Ayong paghatag kaniya og panalangin. Busa nakita ninyo nga ang usa ka hello. Napalit sa hangin mga iso. Sorry kayo. Dito sa bagong tugon mga igsoon, ang bagong tugon, pagtulunan sa fiesta. Fiesta naman yun, ako ito fiesta. Naglagyan ako naman alam ito na kita. Isa ka nalilag. Kusog kayong hangin mo. Okay. Adara. Ito na siyang siktim. Ito na lang manunod kayo ba? Okay mga igsoon. Okay, balay ito mga igsoon. Humana, natarong na, no? Kaya napalit man sa hangin.
pasabot nini mao ang adlaw sa panahon sa ilang pagwali sa maayong balita nga kung niini nga nianang adlaw sa ilang pagwali ang usa ka tawo mudawat sa Ginoo o magpabunyag maluwas siya o matubos sa ilang mga sala. So, kinahanglan kay mga igsoon mo ni gipadayag mga igsoon sa Marcos 16:16. Aw ang atong hinumduman nga maluwas o matubos lamang ang atong mga sala o ang mga sala sa mga tao kung sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus siya motuo o magpabunyag. No, klaro kayo nga kung dito ta magpabunyag sa iyang gihatag nga authorize so na kita tsansa no nga maluwas. Buti pasabot dili sa mga sikta o protestante nga mga grupo o bundok sa mga magpabautismo aron mamutubo sa sala kay wala kina sila hatagi o katungod nga magbuhat niini sa ingon nga naman tungod kay tinuod lang tao kaysa man naghatag lang katungod ang Security of Exchange Commission mao ray naghatag kanila tungod sa kanang rason nga business ang ilang katuyuan. Kay ang mga sikta gigamit lamang ang ngalan sa Ginoo aron pagpasalaag sa mga magtutuo sa mga inusinting Katoliko. Giingon dinhi si Jesus mitubag pagbantay kamo ug ayaw palimbong ni bisan kinsa kay ang akong ngalan kay sa akong ngalan daghan tao ang muani nga nag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. For example, matag isang example mga igsoon. Si Kibuloy niingon siya, I'm appointed son of God. So, kaysa may limutuwa ng inusinti ka. No, ako ang gi-appoint sa Ginoo nga anak sa Dios. No? Muna nga mabutuo ka kay siya may gi-appointed. No? Labi na inusinti ka. Di natural. Kaya wa magkabasayod sa kamaturan, no? Muna nga nalumbungan na ka, nalimbis nga mo nangandoy kasi mo kaluwasan, napaingon na hinon ka sa kalaglagan. Kaya naman dito ka man sa mga gabakak nga argumento sa mga maling paniniwala, no? Nindot kayo mga igsoon. O dito yung mo tabil sa tibang kaluwasan sa pag-katinawan sa pagtuong Katoliko.